Hi guys, nako diri lantang guys. Nagluto taon siya guys. Manok na yung luto guys, do kakaha. Mao pa niyang human guys, mao pa niyang human. Tagak ang takob. Usay sa kung anak ko. Suka na tang. Pagkuya lang anak ko masugi. Kalbukal ko. May sagot diha ni pwede. Ay sa nya ra. Gisag. Loy, so lagi katang asa di katang. Ay mo nakita. Nicole. Amo ni mong lugar. Nicole. Amo ni mong lugar guys. Oh. Tawag sa dong. Amo ni mong lugar. Today ay. Na si Misay oh, na Misay. Taste gyud. Mo ni si Misay gwapa kayo na. Iskam ra ba ni siya? Of course. Wala siya go on Facebook. Kung mo dito say. Oh. Siya ko wala. Wala na siya Facebook guys. Pagbike. Mo ni ang mga tao diri guys. Ligri kay mga tao diri guys. Oh, may tindahan ni Antang Nok. Oh. Puro na natagiyat eh. May anda man yung lugar guys. Oh. Ma-vlog kita kapil ni day. Oh, vlog tag apil day. Dong. No. Ah. Sino lang? Na. Oh, kuhan man ni. Yumi. Pasabot ba ay Yumi? Aw. Kana ba nang dabuhan? Mo ni tindahan ni Antang Nok. Oh, na. Nagluto pa oh. Manok oh, nagluto kalbukal pa oh na. Oh, bukal pa oh. Mo ni ang kuan. Tanoon na cellphone kita ni Kitty. Kaya na lang yung gidlo kay mga Anak ni Isay ay Misay na. Makariyas oh na. kayoyo ma. Mga guys, welcome to my vlogger. Welcome to my vlog. Nay. Di mo na ako i-post sa kuwan. Ato na ko i-post sa YouTube. Dugay? Ma, palit ko mais mabas. Ay sa tatay. Pakanan sin na yan na. Nadagan kayo gidumog na yang kuwan kay lami man ni kuwan ni Antang. Naanta mga un. Kaman ako kahoy na. Nilin si kanon. Ay ko na sangre na Nagbuhat na kaglan. Oh. Namo ni mga tao diri oh. Dagang kay ligri kay ni diri basta na tindahan ni Antang. Kay mamalit din na sila sa tindahan ni Antang. Mga ka-reels. Mga ka-reels na. Na bola to niya? Wala si Imya to. Kung kinugos. Kinugos na